Oh. Ay. Oh, sige na. Di pa ka na itong kaldero. Di ba? Ano na guys, sige na. Di ka na delikado. Ibutan ka ko no. Akong dinungag. Kana. Basta. Na guys, ang manok. Ano gisaway at tak guys. Wadi ka po itong kagbinumba di aron kay may kurente. Dapat guys, kung pirisor di ang gigamit. Pirisor lagi gamit. Wala, lamig kadyo. Marag tinag na gasol. Hindi tos mariopan guys. Kaya kaagay. Diwa kang sila batong bahay na ni. Tayo, blue po tayo. Blue, kadyo. Kung may compressor, itong kapuha. Kapuno na gano'n. Di ba? Pwede lang yung delikado ang gasolina di dyan magsinisindi. Wow, layo ra kayo. Saan pag magsindi pa ka diya? Kaya guys, pasinsa mo rin sa among kusina guys. Kaya mga manigamang sa unang shop sa paning Bagjo. Nararig mga tambak mga gamit. Kaya pag among kusina, dahil magdungag. Guys, good morning. Karong adlaw day guys, mga huy ko dahil sa ubos among kamalig kay wala may isunglod. Nada ni lagting na kadyo ag. Tubingan na tumba na ay mga dakang katong palwa. Ja. Ning panguhaan kay wala may ikasunglod. Kani guys, nga ani nga lagting, ako suga ni musiga. Nah, dilaab jud ani. Sa imong lutuon daan ni. Kaya ra nang kagahi ka dun ja. Usog ni musiga ni nganing ko as palwa. Wapod ko as tagida ni guys. Nitong mares among kilid sa among kamali. Ako'y manguha daan ni. Ano nami kasunglod kaya ang disira ka jugway. Kuan tarang nga sunglod kaya among pinaladas ni Agi guys sa 100 pesos usa ka bagkus. Redis raman, makansi man miss sa kagatos ag kahoy dya, tulo ra kada maurot na. Dya day guys, singis tos Mario nga mag-imbento kuno si Jaog dungagan. Dya kanila ka guys kay mapalit kuno si Jaog. Sarte jang palitenak. Nga datong gipat sa mo pusil-pusil ba? Apat ko sa glugan di ay dya. Kay maghimo kuno si Jaog dungagan ni kuno nga paon sa ibuhaton na nandiya guys. Na mo na ni guys agahang kuan. Ginahoy ma. Kaduha jud siguro paning dengag. Jato na ko. Diya guys, kami din sa among kamalig sa nga na dagamang kinabuhi among kamalig ko panahaman. Okay ra kay malipayon mi din he. Diya. Sure ka mama, sure bitaw. Diya guys, mani among shop sa una, among kusina. Nagluwat pa man ni guys, pero amo pa ni Pazo nung puhunog nanay may kamiso. Kuha na ni Taro na ninja. Daragang kinahoy guys. Magkalig ang nadyanig doha ka adlaw. Diya guys, dyan na nagsugod na sa ginbinto o dengagan ko no. Sa nga niyo, saan ni tanaw na to rin guys, o sigaw ni. Naluoy ko na siya guys na lagi kahoy, sa alisod pag kayo makadagtong pagnaong ning sunlod lagi kahoy. Diya. Abangin ninyo guys, ang gibuhat guys. Di na delikado yan an? Yan naman di man. Gamay ra kayong gasolina ibutang diha. Di man ni gasolina, turang gasolina, layo ra kayo. Unsa man na siya? Isa kag hangin. Isa kag hangin na gasolina tapos galon. Hindi mo milutuan guys. Nagagan di ay. Diya guys, kaning galon di ay guys. Mulig among sa una nga among konong spray. Oxygen day so dana marag hangin ba para magbuga sa katong gamay ra kazong gasolina way hadlek kay gasolina jud gamay ra kazong murag sara siguro ka baso. Kanang galong puti guys kana naghigda mo na ibutangan og gasolina ang gamaza ra jud ang gasolina azaw mo kadlek kay ang gamay ra gasolina ibutang daan. Ngita ko washer kay mura kog na koy nakita ang washer ganiya dere. Oh, hangin. Hangin ibutang dasod sa galon. Diya. Ang gasolina gamay ra kadto diha. Gagawa yung rag kon di asa. Di magdungag sige bomba. Di compressor gamiton. Nagdungag. Ano ni ko?
Siya guys, amang daang burner, mao ni katong nay nga may nganda na mao na jang gihimo guys. Gibutangan na maghus. Mao ni guys, karon na ning sindihan so sa musiga bagad jud ni. Daan ang testingan guys. Wala bagig. Sindihan? Hala. Ay. Siga na. Di pa ka na itong kaldero. Di ba? Ano guys, siga na. Di ka na delikado. Ibutan ga kuno. Akong ginungag. Kana. Basta. Na guys, ang manok. Anong gisawayat tak ang guys. Wadi ka po itong kagbinumba di aron kay okay kurente. Dapat guys, magpirisor di ang gigamit. Compressor lagi gamit. Hala, lamig kadyo marag tinag na gasol Dintos Mario pan guys, kuya kadyo. Diwa kan sila batong bahay na ni. Tayo blow ko tayo. Blow kadyo. Kung may compressor, ito gapuha. Kapuno ni gani. Di ba? Blow ko din sigaw. Ano lagi? Pasabot na nilahan kasi mahin sila batang bay. Dili way labot bayan na. Kani guys. Kani siya stuck sa hangin. Stuck sa hangin na ng galon. Ang gasolina na radiri. Kasi yung kamera. Labok gasolina. Ako na siya. Bali 10 pesos. Pesos ko nung kuan guys. Kila kalaw na pangluto ay. Abo pa nagsimana. Tanaw ra gud di na mabawasan ang gasolina. Kulang ra nato compressor. Ito mga oy dani. Ang compressor na may compressor guys na anda o may kuryente. O nagbumomba na laman. Di pa kalas di na kapag silin. Di pa kapit og silin dani. Basta na compressor lagi. Okay. Kamao jud kag magkuan ba kanang may imbento? Ba? Tawag gasolina boy, di ba di na may labtan na pirmi. Wala daw. Hangin ra ba siya? Ka magluto ra na oxygen ra. Oo. Di katong hangin sa compressor. Naghangin sa compressor nga makaluto. Sana all. Pwede lang ang delikado ang gasolina di dyan magsinisindi. Wow, layo ra kayo. Bisan pag magsindi pa kadya, wala na. Kuya, pag kumain pa ba? Mo, mangyapon. Ikan kang silupin eh. Kaon kaya nang silupin basta may pagkalanay. Ano subo? Paskat pa rin na. Hindi, lahik man, lahik upas. Seme, mukha panas. Sinini, mukha plastic. Ay! Hindi ay! Mukha ka pinipiliin mo ka. Hindi, plastic! Excuse me. Huwag mo kayo pilihan, di kayo kamukha atay. Hindi ko kaya matay. Samot ng sinupin. Gusirihan ka ng umagatay ni Nga! 5 kilo. Bala na, di ko mukhaon. Bala ko. Nawang iso. Kung anso, ijara man ipatog sa isang kuan higdaan gabi. Dog na yung piso. A few moments later. Hi guys, good morning. Diada mi sa Garcia karon guys kay padung miniimi sa Valencia kay magkuha mi sa isang bahin nga humay dadto. Ja guys, ag panahon wa na ko ka vlog kay niuwan paglarga namo. Ja guys, dara mi sa mo ni guys ag isang bahay. Ning hapit mi dari tan-aw sa isang bahay ni ini. O din ni isang bahay din hi isang napalit nga juta. Ja isang napatukuran og bahay kani. Gitong paglagi ni Udit guys ag kuan na sa bus kanang sengan na anak. Ag siwol ni ja gitumpag kanang deha na nay siwol diha taas gitumpag nang Udit. O ni jang kuan ni guys nani sa likod sa munisipyo. Ilaya bala ja. Nilutaw lagi na. Yung swimming pool. Kahit tayo de, musuding dagat di anak. Kani may delikado mahugan taon. Di ka ayo di. Di kan mas taas na hug.
Sito sa akong puan. Ato ko agi kita tanong sito ano? Siya guys, niuto sa Demedari sa kanalan sa Valencia. Kaya ang katasan na. Siya guys, diyan na may dari sa MOYL, tindahan sa mga inchik. Dadari naghuwat ag tag-ija sa ay katong nagtrabaho sa basa na Emiday. Ay! Saan mo Margie? Nang, ang tulog pareho nga! Ah, gentle na sa kanya. Ay, wawari pa na ako nga. Lagi pa dyan. Ha? Laro? Ay, laro Ay, utapang guys, wani ba ini sa kuan guys, kanunang nga humay. Hindi. Hindi ba yun? Patulong sa na? Ako'y goyad be. Ikaw goyad. Baka daw, di kaglahan. Kadawag ka man, Jay? Daog lagi? Kami nalikit? Salamat po! Ang saan nga tindahay? MYL Valencia. Hala! Kuya, Daog! okay na ka? Ha? Nani mo? Nadi, plastic. Hey guys, so Bye name guys. Servisyo publiko. Servisyo publiko. Video. Gagawin na, parang panigalit siya. Hello sa mga Tagano nang. Hello, Tagano na. Yato na ko. Yung sa kere? Pwede na. Sakay. Buta na galis siya ba? Salamat ka, Zok Sandani. Margie. Bye. Diya guys, mga naming pagaling, mamalit sa ekonomi o makaon na rin sa kuan. Quick na rin sa Asia. Vlog dito. Darag ilang itlog guys, tagtulo 20 ko nun eh. Dato rami sa bahay mga unro. Kuno, sige, set out ko na, madam tulo rami. Set out ko ni madam. Yan na. Merinda time. Gotta mix bye guys. Merinda. Humarahurot na. Tiranan, tiranan. Diya guys. Mga merinda sa atin may alas 3 na. Salamat sa inyong pagtanaw sa mga video. Bye bye guys. God bless.